So guys, mo ni tanom sa kong papa nga bagyo beans. So namulak na siya, narbisan na ni siya gahapon. Oh. Na siya dagang mga gagmay nga bunga, na mga bulak. Oh, napa siya dagang bunga dira sa ubos gagmay kay narbisan naman ni ginakuan naman ni gahapon. So napagyapon siya ay dagko nga nahibilin. Init kay diri sa mga guys. So mao ni. Oh, to pay daghan didto. Mao na siya tanan guys. Inanion ni siya og tanom. Imura na siyang linyahon na si mama nagibot-ibot og kuan sagbot nang ibot og sagbot. Mao ni ang panginabuhi diri sa amo guys sa Bukidnon. Oh, nara niyang mga bunga. Libre ra ta manguha ni. Oh, nera guys, so napa siya dagko. Wala na apil nilang papa. Oh, napagyapoy dagko. Dali ra man gyud kay ni siya managko niya. Daghan kay siya og bunga. So lahos gyud na siya didto sa ubos, guys. Dadto. Oh. Kung kinsay ganahan, na dari. Baligya man ni namo, guys. Ang uban na ni gi-deliver na sa merkado. Oh, diba? Ubay-ubay jud na siya. So naapag yung saging diri nga sabaw. Linghod pa. Mao ni among uma diri sa nay saging oh. Tulo ka punuan nga saging. Dili tulo ka punuan, tulo ka bulig. Oh. Pura buyag abunda kay mig saging diri. Manig mga unggoy. Okay. Musilong sa ta guys kay ni perti naman ning inita. Oh. Mga gulay. Libreng utan basta magkugi lang. Oh, di pa gid ni mahurot og kaon kay perti man ni daghan na. So atong ibaligya ang uban kay para makapalit tag tinapa. So karon guys, napaig na ko sa init. Sig soroy-soroy dire. Perting inita oy. Init kay ngari. Silong sa ta kay init kay ma. Okay. Pura buyag. Okay, thank you for watching guys. See you sa akong mga next vlog.